tamumon. Papang ko itod kini Marites number 5 day to yun. Ta no aglutluto nak iran-ranana mo timapan no ka. Sana itaya day jam alukong na nga basit. So nga tata itod ko nga naluton ta isunan to patati mang piriton. Tamarmarwamot. Mapanalata itaya day tamalukong nan no kas nga aglutluto nak. Madina ka ti maparsyakan. Madina ka ti mabangsitan. So nga itod taylatan ang kastuyon tay suno pa tamo ti mang piriton. Oh, duja yun. Ta amok nga gururay man day tati. Maluton itaya naman na siya malukong na daytan. Oh, itod ko kay nang dayte. Tuyo ta sa kapatat. Sa kapatat. Ibaluto naman kanya ko. Ngige atala mo na matagitay tayo ti malukong tamo na matay ti mat. Sikapata ti mang tunon ay mang periton. Nagkikyut ka niya, nagpupu daw. Iso. O si kanto bata ti mang periton ata, mapamunto man itaya ita plangganita. Anak mo ket nga padigwanan di. Kijampre ag sikapat na matagpiriton atalang agitaya-taya mo ti malukong tamumon. Alis ko lang mga luto ati digdi. Kiso. Itunok ton di. Pero may ragragsak na ne. Oren hala, walwalwan tayo tuyo na ne. No mano nakasya kami. Tagitan lumi. Oh, tagitan luta. Oh, di ka pa mo tagyaman mat. Thank you ate itunok to man di rug biglang nandaman. Ang gayatang kemi. Ayong kargana. Baka mapamoy piritot pa niya. Rod man din si kami na tawa. Ne, si kamot ate, agbandugmot nga kwa. Gana tang kemi o si kapatan. Kitam dahito niya, may kanlagaro dal ipaperito na pay. O di niya pay saan ka pa? Kasta ti Marites number 4. Ay na Marites number 5 gayam. Dahito ti ugali na. Ito nung latan tanong ka maparsyakan ti kwa. Mantika. Gawi doon. Paragsakan ta at si daw na tuyon mabana ka na impiriton ay tuno gayam. Sadot ngagpirito.